Pa, nagbulag man dahil sila. Bernardo o Daniel Padilla? Lahi na ka. Ha? Nagbulag sila. Lahi na ka. Lahi na dahil ko? Nagkibalita kaniya nga. Patay ang uyab. Oo, nakabalo na ka. Balita di ay. Balo na dahil ka? Kabalo ko kanila sa balita. Kabalo na ko. Bulag silang kuhan. Kasi Bernardo. Anong gabulag po to sila? Alang-alang kay Jesus ko mo si Henry Brillantes kay gusto mo kong bangako ni kuhan. Dani Padilla. Butang nagbubulagan na lang ni Catherine Bernardo. Ito yung kung katinabot na Asa mong gibalita sa radyo? kabulag na lang sa kay kapit kabubot o. Asa man gibalita? Kuhan ganina. Gibata ni Rupi Banyog. Hindi naman ito nakapatay nga. Sorry yung sabi na. Gipatay. Nakapatay ba kanina gibalita pa? Laman gipatay ga. Gabulag bang? Kay iyang panaginan si Catherine Bernardo si Dani Padilla kabulag sa kay kabubot. Pataka ram na siya. Ikaw mo kapataka diha. Hoy, nagbulag sila pa. Wala gipatay. Kamang ko nag-ingo nga, nagbulag, ano, kipatay ni Catherine Bernardo, kipanag-ingnan ba, kipanag-ingnan, kasabot ka? Bulag silang kaala kabuton, wala inyong kipatay. Ni siya ba na yung gipatay? Masa mo na itong gipatay di ay? Utol po ka rin kakasabot. Gipatay man ka. Naba na gipatay nga. Kuan. Anong example silang